DXDC Radyoman Report. Gidagsa sa libuan ka mga estudyante ang Davao City National High School ato sa opisyal nga pag-ablis sa klase karong adlaw. Sa interview sa media kang DCNHS Principal Evelyn Magno, dulan 14,000 ka mga estudyante ang naka-enroll karon sa City High. Gibutyag ni Magno, duha ka shifting sa klase ang lagi patuman aron matubag ang kakulangon sa mga classrooms ug sa mga magtutudlo. Ang DCNHS adunay sobra 400 ka mga magtutudlo. Matod ni Magno, dakong hagit kanila ang 1 teacher ug 90 students ka ratio sa ilang technical vocational livelihood kung TVL sa senior high school. Ang problema nato sa Davao City National High School, it has been our perennial problem na atay sa atong junior high school na atay 1:55 to 60 and then ang ato ang senior high na atay 1:90. Kay kulang ta og classrooms, kulang po ta og mga teachers. Pero I am expecting and praying na ang ato ang DepEd, the Department of Education, will cater and look for a solution to our problem. Apan kitataw ni ini nga nagihapon ang kalidad sa pagtudlo ug gipanigurong no students shall left behind, ilabi na sa pag-implementar sa full face-to-face classes. Kasama mo sa balita, Radyoman Amy Ganita, Tatak RMN. Tatak RMN.